Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Mga igsoon ko diya kang Kristo mayong buntag kanatong tanan. Padayon sa Apostolic Letter of Pope Francis Amoris Laetitia. O kini nagkanayon, ang gugma makiguyog sa kalipay sa uban. Nalipay kita sa maayong nahitabo sa uban. Diin atong nakita ang dignidad, ang bili, sa ilang mga abilidad ug maayong buhat. Nahitabo kini nga imposible kini alang sa niadtong kanunay nagakumpara ug nakigkompetensya. Bisan gani sa magsigkabana o asawa o sa tago nalipay sila sa ilang mga kakulangan. Kung ang mahigugmaong tawo makahimo sa pagbuhat og maayong ngadto sa uban, sila mismo magpuyo nga malipayon. Masadya og pinaagi niini kita nagahimaya og nagadayeg sa Dios. Kay ang Dios nahigugma sa nagmayang manggihatagon. Sumala pa sa ikaduhang sulat ni San Pablo sa taga Corinto, kapitulo 9, versikulo 7. Dako ang pagdayeg sa Dios. Niadto nakakita sa kalipay sa uban. Kung nagkulang kita sa pagtuon, unsaon pagkalipay sa kaayuhan sa uban? Unya ang atong kaugalingon, panginahanglan lang ang atong gitan-aw, gikondinar kita diha sa masulubong kinabuhi ning kalibutan. Tungod kay miingon si Jesus, labing bulahan katong buhatag kaysa gihatagan. Buhat sa mga Apostoles, kapitulo 20, versikulo 35. Ang pamilya sa kanunay mao ang luna diin kung unsay mahitabo nga maayo sa usa ka sakop ang tanan na hibalo nga adunay pakigtambayhayong kaniya sa pagsaulog sa nahitabo. Sa makausap pa mga igsuon, diri ra kat tutob. Daghang salamat and may God bless us all. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and Family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and Family, Teresita Villa Abrille, T. Linaw Trucking Services, iCrafter Optical Incorporated, Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Takandong, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Porita Lorenzo and Family, Attorney and Mrs. Ellie Britannia and Family, Ampi Icasas and Family, Quilans Food House, Davao Bote Junk Shop, Mr. and Mrs. Clemencia D. Catalunya and Family, Brother Henry and Lolita Evangelista and Family, Jess and Dr. Melly Dison and Family, Lucas Datoy, University of Mindanao, Davao Security and Investigation Agency Incorporated, Farmacia Quiza, Dove Sales Incorporated, Friends of Paulines, and Ramline Resources Incorporated. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups. Archdiocesan Bible Apostolate of Davao, Arlene Unabia, Nate Hinarge, Marilu Kayakap, Evangeline Peli, Janet Licong,
Lorvive Simbahon, Casimero Carampil Jr., Mr. and Mrs. Aying, Ali Zamora, Helen Quasito, Rose De Nuna, Nenen Lasherda, St. Jude Parish of Lumundao, Santa Ana Parish, San Isidro Parish of Catalunan Grande, Santo Rosario Parish, St. Mary's Parish, San Lorenzo Ruiz Parish, San Pedro Cathedral, Assumption Parish, Mother of Perpetual Help Parish, Holy Family Parish, San Pablo Parish, Virgen de los Remedios Parish, Sacred Heart Parish of Obrero, St. Francis of Assisi Parish, San Antonio de Padua Parish, Mary Help of Christians Parish, the Most Sacred Heart Parish of Kalinan, St. Francis Xavier Parish of Tibungco. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Liza Napala, Malu Cadilena and family. Good health and harmonious relations of Teresita Villa Abrille, Reynaldo and Gloria Maria Coronel, Jose Reynaldo and Ana Victoria Coronel. Recovery and healing of Jermin Chu, Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Telma Lavares, Henry Evangelista, Dr. Cory Arcangel Llorens, Malu Jan, and Ken B. Umale. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Amado, Tethys, Claudio Montañez, Sheila, and all benefactors of the Paulines RTV programs. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami gusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Ang Ebanghelyo karong Domingo naghisgot og lain nga kabulahanan nga natun-an sa mga Hudiyo. Ang kahulugan sa kabulahan alang kang Hesus mao ang kinabuhi pagkaubos og dependente sa Dios. Usa ka paglangyaw nga padulong sa pinakaubos. Ang mga disipulos kinahanglan magiyahan dili sa pagkakinaugalingon kamapahitason ug ambisyon apan kakabos sa espiritu. Makatuon sila sa pagkakalumo, putli og kasing-kasing, madaiton, kagutom ug kauhaw sa kamatuuran, kalulot, pagkamaluluyon, ug magmalipayon kung sila pagagukdon, bugal-bugalan, daog-daogon, ug uban pang pagdaot kanila. Sa ngadto-ngadto, makatuon sila labaw sa tanan sa pagsunod kang Hesus sa diha nga ihalad niya ang iyang kinabuhi didto sa krus ug mabuhi, latas sa kamatayon. Atong gisaulog ang bulan sa Biblia nga mao ang Enero. Diin giawhag kita sa simbahan sa pagpadayon sa pagtahod, pagbasa, pagpamalandong sa pulong sa Dios aron ato kining mapuy-an sa kinabuhi uban sa tema Biblia, paglaom alang sa kauswagan sa katilingban. Ang manganta mao ang GKK Choir sa San Roque, Cugon, Sirawan, Turil, Davao. Ang mumisa mao si Father Richie Gamaya, Director, Archdiocesan Bible Apostolate, Mass Media Apostolate, and Davao Catholic Herald. Sugda nato kini diha sa pagsaulog sa pagpasidungog sa balaang kasulatan. Himuon nato kini aron mahatagan og dakong bili
ang pulong sa Dios ug nga unta ang mga mensahe alang kanato mutuhop sa atong mga kasing-kasing huna-huna ug pagbati. Manindog kitang tanan alang sa pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Hesukristo atong Ginoo, maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Magampo kita. O Ginoo, sama sa imong unang mga disipulo, gitawag mo kami aron pagpaminaw sa imong pulong ug kami misunod. Himua nga ang matag katilingban makaamgo aron mamahimo untang matuod nga magsasangyaw sa imong pulong ug magpuyo pinaagi sa pagkamasinugtanon ug pagkamapaubsanon. Kining tanan among gipangayo diha sa imong ngalan kinsa nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita paghalad ni ining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao, dinhi
yuta. Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos ang mahal, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag kang sasala, sa kalibutan kaluyin kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan dawata, ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. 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 Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuo kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tawo sama sa imong paghigugma kanila. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gisaara ni Propeta Sophonias ang katawhan sa Dios nga maluwas sila sa adlaw sa paghukom. Kung sila kabus ug mapaubsanon at tubangan sa Dios, kun duna sila hingpit nga pagsalig kaniya. Unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanan ang mapaubsanon og namasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong og maobsanon, basing pag mahilikay kamo, inig-abot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibiling ko dito ang usa ka katawhan nga mapaobsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang, kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og daotan, ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang mga kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagamping sa katarong alang sa mga dinaugda.
daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihag ang Ginoo nagapaling kawas. Ang kabustihan sa Espiritu, kay ilang ingharian sa langit. Sa mga buta ang Ginoo naghatag og igtatan-aw, niadtong nailukapa ang Ginoo nagpabangon. Sa matarong ang Ginoo nahigugma, sa mga langyaw ang Ginoo nanalipong. Ang kabustihan sa Espiritu, kay ilang ingharian sa langit. Sa mga ilo ug sa balo ang Ginoo nagatabang, apan ang dalan sa dautan iyang gisalikway. Ang Ginoo mohari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion latas sa tanang kaliwatan. Ang kabustihan sa Espiritu, kay ilang ingharian sa langit. Ulahan ang kabustihan sa Espiritu, kay ilang ingharian sa langit. Gisultihan sila ni Pablo nga diha sa ilang pagkamaapaobstanon, sila andam pagdawat sa Dios ug si Kristo mao ang ilang kalig-on. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, huna-hunaa kon kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon o gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay o gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kita nga matarong atubangan sa Dios ug kita nahimong balaang katawhan o gihatagan kitag kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, Panginoon aming Marian, ug ang katarong sa Dios. O king tanan, ikadugang kaninyo, Hallelujah.
Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila ni ining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingarian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga kitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini ang pagpasipala, ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Karong adlaw, dako nga kasaulugan labi na gyud sa simbahang Katoliko sa tibok nasod sa Pilipinas, kay gisaulog nato nining ikaupat nga Domingo sa ordinaryong panahon. No, natunong lang ni nga ikaupat nga Domingo sa ordinaryong panahon, matag katapusan manggod na sa nga Domingo sa bulan sa Enero ang National Bible Sunday. Muning niya ang atong mga lumilihok sa Archdiocesan Bible Apostolate of Davao nga pinangunduhan ni Ate Mila Punsalan ug mga kaubanan. Siguro mga igsuon, kamo nga niya dinhi karon o bisan sa mga nagsimba karon, no, diha sa telebisyon, nakasulay na ba mo nga giingnan mo congratulations kay nakadaog ka og loto? Wala pa, hinaoton ta. Pero nakasulay na ta, giingnan ta nga congratulations kay ni-graduate ka. Kasulay na ta. Kasulay na ta, giingnan ta nga congratulations kay kasal ka na. Katong mga naminyo na makarelate niya ana unsa ang pagbati, no, kanang i-congratulate ka. Congratulations kay gwapo na imong balay. Congratulations kay bag-o kag kotse. Congratulations kay na-promote ka sa trabaho. Di ba? Lami kayo ang pamati. Kay congratulations sa kalampusan. Pero nakasulay ba ta nga naay ni duol nato ni ingon congratulations kay napildi ka. Nga tawa man mo. Naay nakasulay ninyo ana? O, nabay ni duol sa inyo ni ingon nga congratulations kay di ka ka-graduate na bagsak ka. No? O, nabay ni duol nato nga congratulations sa kay pobre ka. Congratulations kay gidaog-daog ka. Congratulations kay ikaw kabus kaayo, gigutom ka. Congratulations kay gikaon. O di ba kanay niingon, congratulations kay na kay cancer. Siguro masumbagan magyud nimo kung niingon nga congratulations kay nasakit ka, napurdoy ka, o naunsa ba ka. Pero mga igsuon, si Kristo nag-congratulate karon sa mga kabus. I-congratulate niya ang mga dinaog-daog. So nangatawa tano, pero mauni ang realidad sa gingharian sa Ginoo. Iyahang gi-congratulate ang mga kabos sa espiritu. Kanang pag-ingon niya nga bulahan sila, ang mga kabos, bulahan ang mga mapausanon, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, mga maluluyon ug uban pa. Kung sa lain pa nga translation sa Biblia, malipayon sila.
paglipay kamo. But pasabot, congratulations, paglipay. Mao nang gi-congratulate niya, pero matingalat no? Nganong i-congratulate man sa Ginoo ang mga pobre? Nganong gi-congratulate man sa Ginoo ang mga dinaog-daog? Nganong gi-congratulate man sa Ginoo ang mga gilutos, ang mga naningkamot nga managdait ang katawhan? Ang Ginoo wala malipay sa kahimtang sa kabos. Ug dili niya buot nga kita magpabiling kabos. Wa siya malipay nga kita lutuson. Wa siya malipay nga kita daog-daogon. Wa siya malipay nga kita luoy kaayo. Pero nganong niingon ang Ginoo, bulahan sila. Nganong ni congratulate ang Ginoo niining mga tawhana. Kay ngano niining mga tao nga nagpuyo sa kakabos, niining mga tao nga naningkamot nga managdait ang katawhan, niining mga tao nga maluluyon, kining mga tao nga gibugal-bugalan, gidaog-daog, mauning mga tawhana nga dunay dakong pagsalig sa Ginoo. Ang mga kabos walay laing gisaligan, kay wala man na sila pundo sa bangko, wa gani sila sakyanan nga ilang maparkingan. Siguro ang ilang iparking lang sa ilang balay, ang ilang chinilas. Unya ang chinilas busluton pagyod, mora na iparking nila. Wa sila laing gisaligan, wa sila gahom, kay wala sila kapasidad, wala sila kahibalo, kabos lamang sila. Pero diha sa ilang pagsalig sa Ginoo, naa diha ang dakong kalipay. Mao ni gi-congratulate sa Ginoo. Kay sila wala mo salig ni besen kinsa nga butang, wa mo salig ni besen kinsa nga tawo. Ang ilang gisaligan mao lamang ang Ginoo. Kay sa panahon nga kita mosalig sa usa ka tawo, hinumduman nato nga ang gahom sa usa ka tawo karon naa, sunod tuig wala na. Pag eleksyon mo daog, pag pilde wala na pod. Hibaw-an nato nga ang gahom sa usa ka butang nga ato nga saligan, ang butang mulabay lamang. Ang kabtangan mawala ning kalibutan, pero Ginoo lang ang magpabilin. Nabito sa kanta, Dios lang igo na. God alone suffices. Mao na nga niingon dinhi sa unang pagbasa kaganina nga kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og daotan ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay nga kahadlukan. Ambot pasabot sa Ginoo ni ani nga kadtong mga nasayop natumba kaniadto ang tawo nga katawhan sa Dios nga nitiwalag sa ilang pagtuo kay nisimba og lain-laing Dios, karon nibalik na tagaan og kalig-on sa Ginoo ug sila magpuyo na nga buutan nga mga tawo. Mao pod ni ang giingon sa ikaduhang pagbasa, gipahimangnuan sila, gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay ug gipakawalay bili ang mga tawo aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao aron wala gayoy magpasigarbo atubangan sa Dios. Ug gani giingnan pata sa katapusan, ang buot magpasigarbo kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo, dili sa iyang kaugalingon. Sa ato pa ang kalipay nga tinuod, ang pagkabulahan nga tinuod, wala diha sa dako nato nga siguro nga dako nga palasyo nga atong maangkon. Ang tinuod nga pagkabulahan wala diha sa gahom sa pwesto nga atong malingkuran. Ang kalipay nga tinuod wala diha sa daghang mga kabtangan nga atong maangkon. Ang tinuod nga pagkabulahan, ang tinuod nga kalipay naa diha sa pagsalig sa atong Ginoo. Kay ikaw nga misalig sa Ginoo, bisan pa man sa imong kasakit, bisan pa man sa imong mga pagsulay, kung ang Ginoo may namayroon sa imong kinabuhi, wala na kay lain pa nga pangitaon. Kay kalipay man o kasakit, siya ang importante alang kanimo. Nan bulahan ka, kay misalig ka kaniya, nga dili gayud mausab niining kalibutana, magpabilin gayud ang gugma sa Ginoo. Siguro, mga igsuon, kung masabtan lang unta nato ang pulong sa Ginoo, dako gayud ug kalambuan ang atong katilingban. Kung kita naminaw sa pulong sa Ginoo karon, nakasabota unsa day ang kahulugan sa pagkabulahan, unsa day ang kahulugan sa pagsalig sa Ginoo, nganong naa diha ang tinuod nga kalipay. Tingali sa tinuod lang makaingon ta nga ang tema sa atong pagsaulog niining Domingo sa Biblia, kon Bible Sunday, Biblia paglaom sa kalambuan sa katilingban, mahimo gyud nga tinuod. Kay paningkamutan man nato nga bisag gilutos ta, magpabilin tang buutan. Bisag gidaog-daog ta, magpabilin tang buutan, masaligon sa Ginoo.
bisan og kita lang kanunay na luoy sa uban, magpabilin tang makanunayon. Kay ngano ang uban mausab, ang butang mausab, pero ang Ginoo magpabilin. Busa dili gayud kita magmapahitason kung dili magpabilin tang mapaubsanon sa kaugalingon. Og diha sa pagpaubos naa ang tinuod nga kalipay. Diha sa pagkakabos kay misalig ta sa Ginoo, naa diha ang tinuod nga pagkabulahan. Siguro mga igsuon ko diha ni Kristo, sa atong pagpadayon ni ining santos nga misa, atong paningkamutan ug atong iampo sa Ginoo nga unta sa mga kita mikanta sa Salmo Responsorio, bulahan ang kabos diya sa espiritu kay ila ang ganghirian sa langit. Magampo ta sa Ginoo nga taliwala sa atong mga panalangin nga naangkon, material man o posisyon, magpabilin unta kitang kabos sa espiritu. Sa laing pagkasulti, magpabilin tang masaligon sa Ginoo. Dili mosalig sa kaugalingong gahom, dili magpasigarbo, kung dili magmapaubsanon ug ang Dios lamang ang tagaan og garbo. Busa sa atong pagpadayon ni ining misa, hinaut unta nga ang matag usa kanato mahimong bulahan pinaagi sa tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Palihog manindog ug karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usaw kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitong Amahan aron mahisakop kita sa pundok sa mga kabos ug mapaubsanon kinsa nagpaabot sa tanang grasya nga gikan sa Dios ug moingon kita, Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang sa simbahan, uban sa mga pangulo niini, ngang ilang pagsangyaw sa maayong balita, alang sa kabulahanan sa mga kabos ug sa mga mapaubsanon, ila usab unta mabatunan ang maayong hiyas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang niadtong naningkamot nga managdait ang katawhan dinhi sa atong nasod ug diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, nga bendisyonan unta sila sa Dios isip iyang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon. Alang nining tuig sa parokya, isip kahiusahan sa mga komunidad, ngang matag miyembro sa Kristohanong Katilingban, magbaton sa kinaiya sa pagkamapaubsanon, pinaagi sa pag-alagad sa matag usa nga walay pagpili. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming
alang sa mga masakiton, mga tigulang, lulid, mga binilanggo, ug sa mga nag-antos sa nagkalain-laing sakit sa kinabuhi, nga pinaagi sa tong pagpakabana sa ilang mga panginahanglan. Ikapakita nato ang gugma sa Dios alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuohong nangamatay, makaambit na unta sa hingpit nga kahiusahan ug himaya sa Santissima Trinidad, uban ang mga benefactors, cooperators, ug tumatabang sa media apostolate. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa imong anak, gipakita mo kanamo ang dalan paingon sa matuod nga kalipay. Pakig-uban kanamo kanunay, ug hiusaha kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among manluluwas o Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan, sa among pagalagad kanimo, itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi na Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag dinhi ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna.
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kapubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-igsuunay. Peace. Mga igsuon, kini si Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang kalawat kanimo, panipulunan mo lamang ang maayo. Si Kristo. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Salita mo ay gagaling na ako. Ay gagaling na ako. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Have you ever experienced a situation in your life that you have hit a roadblock in your relationship with the Lord? As if everything is dark. The answer to this question is this book, entitled Strength in Darkness. This book is available at the Daughters of St. Paul Media Center located at Bolton Street, Davao City. This is only 125 pesos. Thank you and have a blessed Sunday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dad-a ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.